Hello, this is Boss GB. So guys, nalang ko i-share ninyo ba sa akong na-research karon kay di ba hapit naman na tong election mga 2022 man siguro. So busy kasi mga balita, mga kinsay mo lang sa kinsay mo presidente. So nakuan ko na inganyo ko nag-research ko kung unsay mga requirements ana nga mahimo kang presidente. So mo na akong na kita ganiha. So sa Google ni. So according to the Constitution, an individual may become president provided he meets the following criteria. So naay criteria gyud ay. So bali 5 ni sila guys. So number 1, natural born Filipino ka. So kung dili ka gipanganak sa Pilipinas, isa na siya ka sa criteria nga mahimo kang mulangsad pagka presidente. O, number 2, a registered voter. So kinahanglan nga rehistro ka sa COMELEC nga botante gyud ka. So number 3, must be able to read and write. So must be able to read and write. Very simple. Kinahanglan makabaw ka mo basa o musuwat. Number 4, kinahanglan 40 years of age at the day of the election. So kinahanglan 40 anyos ka pataas. Pwede ka mo lang sa election. So naa siya sumpay guys. Number 5, and must be resided in the Philippines 10 years before the election is held. So kinahanglan ka nagpuyo ka sa Pilipinas 10 years before may tabo ang eleksyon. So kung naa ka aning 5 criteria nila guys, pwede ka mo lang sa presidente. Pero para na ho guys, kani siya nga 5 mahimo kang leader sa tibuok Pilipinas. Ingon ani ra imong criteria. Number 3 palamandaan. Sa ako alam, number 3 must be able to read and write. Dili murag para nako kulang mag-lead ka sa tibuok Pilipinas nga ang imong kabalaan. Wala ka imong nibalaan read and write, wala ko nag-ingon og nag-discriminate ta. Kaya na ibang tao makabalo mo lead, pero unta taas unta pod kanata pong must be college level or college graduate, di ba? Kay kana gani, for example guys, mga apply tag janitor, makarelate siguro man ang uban ani ingon po ta og must be college level or college graduate. Janitor na pero di na siya nga rana kay trabaho magyapon na. Pero para na ho nabali siya, di ba? Kamoy timbang, di ba? Dapat unta ang presidente mahimong leader sa tibuok Pilipinas, kana unta moy must be college level or college graduate. Di kay atong trabaho janitor unsa pa tiglab ba, di ba? Ira kayo para no kanang ingon ana, pero ang presidente ganina gihinguran nila simple ra kayo, read and write ra. Pwede balihon ni sila, di ba? Kamo guys, unsa inyong mga opinion? Comment mo sa ubos kung unsa inyong mga opinion. Kay I know nakasabot mo na ho.